Sweetheart! Sweetheart! Bakit? Napanan na ni Baak, ay ni Ronald, napanan na. At dati napananala ka no dyan picture da ngay parayag na. Apay, adda ka no ya? Uwan tayo ipay kabi na ka no dita ni. Toy ka no sasaruno tayo dita. Ke picture da jawa ajay? Gay luneta ka no. Lunita? Sumati parayag na nga ka. I-display na ka no tan. Ke may tata dato mabubuan ka na ita. Bang. Ni, Ay datan. Nakagugwapo ya. Po, pintas. Adda kami umama dita no, kasurutak. Nakagugwapo. Kasal artista. Sana all. Kasal artista. Tikay man na itakwa. Ngata kita meno ka, yan pang ipastar mo. Tikay man na tayo plastar ko man ta. Sirig-sirigin nyo man no. Mayat walang tikwa. Parang saruno na. Muna ta bangking sapit Oy. mo na. Nay. Asos. Oh. Made bangking ti daya ipangato mata kinday daya. Mga tao. Hanya kasta. Ano araw? Di dayta ti may pangato. Nga tumtaigid na basit. Dayta ni. Ta, Ay, sige. basta. Inutom. Inutom. Basta. Nerling mabasmanin ah. May. Namutalaklakayang kan. Baba nga Ikaw, to. Kung na yung mga Simpa mo na lang nga tanong mayat ti pa nagpaparis da dita nga to. Bueno, hanay dek-deket mo basit ngay pang pangato. Oy. Yan, stati ko anang ka, simpa mo na laing. Napintasan wen mayat. Ulit, dayta. Opo, kalo artistan sa. Nakagugwapo kin nakapimpintas mo dagito yung pipicture na ya. Oh, nakamay-mayat na. Ni kabak ide. Ni kablays. Well, Si kayaw. nagwapo mo ini. Kumpleto. Gwapo kami ate ah. Sila formal lang din talaga gwapo nga nagpipintas dani oy. Nagwapo ka. Gwapo. Buyain niyo pala kitaan niyo ano lang eh. Oh. Mat tentang na lain. Kita ako. Pero hindi kita balbalay nga nagdataklan. Picture mi ata kin ni Roseng. Nagwapo kami te ah. Ngarap. Pintas nga raw. Ay nagwapo kin nagpintas ko na kumagaya. Da kami kumamot dita no, hanga malamin na amang mo biyahe. Pinaglamlaming ang Sabado mo, ang sakit mo no, ang sakit di aircon. Dito ko ang picture ni Julunita. Suod ako nga ah. Wa para mamisang taon no wa. Talaga nagbayad niya. Ngarap nakagugwapo nga talaga ni. Pintas. Da kami umamo dita. Dapat iti ko na ta ah. Iti aji shower na. Dayta. Data likod na eh. Ay dayay. Gwapo Damo ata. pumurpuro jang sila ulat. Kompleto ata. Oh, ni mo amang mo, sweetheart, tuna namutan. Salamat lang. May kawahangahan na kaya. Ti kayat ko, bakit? Bakit ko naka-permit yung baliyaw? Ano mata, sweetheart? Ilocano nga raw, nakawatan na. Ngaro, bakit na ila ko hanang mamuawatan ng tingglay? Oh, in English nga ron. Kamang pawis mo? Masa? Nih. Oh, mo di picture mi tuwin na eh. Picture nga. Picture mi ni Roseng. Apa dan kabil mo taya? At takin na tinulungan na pa nga nagipagkat dito. Awan. Ada mo yung tulungan da kaya magtamat. Picture mi nga nagkuha dyan, nag-honeymoon dyan Manila. Di da kala nakita da kami tun eh. Kaya na tinulungan na pa na yung kabit. Awan. Awan, ada mo. Nih, dahil kasar ko ni Rosel. Minagtagtagainap ka nga may. Yan o, dapat sing-sing may. Diyan nga ratatat Ayan yung na sinyo. sing-sing mo. Niya, may sing-sing ka. Awan. Oh, tamdawan. Awang nga ro, dadayan kabil mo dita nga. Nih, yung pakilalak ni Rosel. Kaya pa eh. Madayamot. Napang kayo pa dyan kasar may. Di December 20. Awan. Kami nga hang napaspasama agad awan mo di jay. Dayamot, tikas di nga bagbagam mo. Kilala ka da. Kaya nagkikita kayo pa kada katuga. Adayamot. Nih, dito yung kabil tayo. Isip pa Kidi adda ko madituin na eh. Nini kayo! Awan hindi ikat ko. Bakalat ta. Nini kayo! Ini kayo, aja picture may. Ini kayo! Ini kayo! Ni, inga man Ini kita kayo, na ini dyan. Kung picture kami, na. Ano aman ti kuko Ini na kayo! kayubing Ini na. kayo! Hoy, Ini kayo! Hoy, mabangbangot ka man ay. Ha? Mabangbangot ka man ay. Aja nga picture. Aja Aja nga picture may. Picture may yan. Dito mo. Yo, dito mo kanya picture. Apo, ayaw una yan aya. Oh, dito ti picture mo. Taga-inip lang ganyan dada. Ni Rosel nga. Kana pa mong tuludyang nga dahanan. Ewan niya. Oh, maglagit din.